Putik kamay guni ako mga batos-batos biting mga langayana. Eh, natay lakaw ron. San mga bataan ni nga. Gayan kayo. Astilan. Ilisan yun ako silang duha kadugayan ba? Kung maglago tanim. Boss, boss! Putik kamay mong duha, boy. Saan Saan ba? mo gikan? Secure na mo palibot kung napay mga kwada. Pangduklan to mga buanga mo ron. Sorry, good boss. Na-late lang mi Kanina kadali ko ba? diri, ah. Sabot mi na tuha kayo. Asa man karon, boss? Asa ka karon. Yes. Nganong asa man imong uniform? Tanawa oh. Gwapo kay nag-uniform na. Imo asa imo ah. Ingon ka, boss, gitayaan ko nimo. Ay, ang dako kay ang tiyan ko. Di maigo. Oh. Usog kay mong mangaon. Amo Basta ta ron, kayo. boss. Amo ta. Wala ko'y lingaw ron. Oy, way lingaw. Putik kamay. Ano nga na to na, boss? Asa man ta ron? Murag ganahan ko mag Ato ta sa Matsubar. Kay Matsubar. Matsubar ba? Damay-damay yun, permiya na nimo. Kabayot nimong buwanga ka. Ah, sige, ari ta ron, boss. Murag mangaon siguro ta. Oy, kana ah, kanaan. Kaon. Ay dili, magpa-deliver ata. Deliver oh, sige. Deliver ata. Sige, okay na sa mga boss. na. Litson. Litson, Litson. Litson Cebu. Litson Cebu. Dili, pataka kag yaw-yaw. Litson big. Sabi, kung ka pag puyo mong duhay, ako ko mo ron. Sa no? Pagulat lang mo kay pa-deliver ako. Sige, sige. Litson kita ng tulo kaon. Sige, sige. Ah, Sige, tara, boss. tara, tara. Putik kamay, busol mo tani ron. Asa boy? Asa akong bangko boy? Ay, bangko boss. Boss, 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 boss. Ha? Tik ka Bangko boss, lingkod sa boss. Di pa ni andam. Pagwag pay pay boy me. Pay pay. Ikaw ko. Pay, pay daw. Boss, walang pay, pay, boss. Na. Ah. Boy, unsa naman na boy? Sorry, boss, sorry, boss. No, di man bataan ni man tarungon og pay pay diha. Silutan tilya. Niluto na ko tayo boss eh. Niluta akong din, niluta. Oh, tik ka may tik. Til mo nini. Oh, sorry boss, sorry boss. Ya, ikaw pinautan ka boss. Katang katawa po ka diha. Boss, mo tahan ako, boss. Baka ano, sige lang, may ilis, boss. Boy, kailangan pa din na nimo ipangutana, boy. Kabalo na ba mo nga sa isa ka semana kaysa ra mo maligo. Ano taga-oras mo pag-ilis, maulaw. man. Oh, yun, magay Magkasugat tag chika, ulaw kayo. Humot ba, humot no? Para humot ni Pimente. Oo, Boss. mga permente. Nawala lagi mong arehos na sinidibo. Tek kamay ning ikaw marites ikaw chismoso pug ikaw. Chuy kita boss, huwag sanitibo ba? Ano? Pero pagkapin sa isip-isip ba, no? Oh, Pakape sa isip-isip mahal kay to. Order ako to sa Shopee kang Cardo Putik to. kardo putik. Oh, Kardo putik. Grabe to kardo putik mo. Tirada maginato pero nitibo wala ko bangag yung di boss. wala. Di ko alam unsay pagtuon mo sa kuha katong Ah. apokalipto. Boss, kuan ba? Kasi gusto ang chika ba? Pero hindi ka. Chika, Chika lagi. pasa tanan chika boy. Kaya ang mga babae karon boy, perteng pilian na. Siya pilian. Pilian kayo. Daga mga kwarta, boss. Mapalit man. Mas mapalit ra na. Mapalit lagi, pero boy, ang mga babae ron boy, maldito na kayo boy. Maldito na kayo. Bisag pag kwartahan kay ka boy, pag apiki gani ka boy. Wag yapon. Study first na sila bisag wala eskwela. Wala na mga chika ron. Apurle kay siya na boss, mawala mi sweldo na. Usa po niya itong mga naong nga, di man kabalo mo grow up, sige mag grow down. Yabil yan, napakatara sa ima ba? Unsa man to ya? Kung magkaanak ka, tapos mahimo siyang pare, padre ang tawag siya? Oh, padre yapon. Ah, respeto no? Respeto lang. Saba mo na eh, pag di ako magic na, busy ko tayo, mingita akong litson ba. Litson na, boss? Oh, litson. Na, ako na lang, ako mo order mo sa ako kailang. Ay, oh siya boss, dagang ka siya kailang. Ayun na, piki-piki man ang litson. Ayun, tuwa nga. Basta online, basta online, online, wala ni klaro na. Yan, proyekto yan yung mga... Tao, kay ila, boss. Hamis kay kita, litson ka, hamis kayo, pula kay panit. Oh. Oo na akong ginapangita. Nga, pagkatagod ni mo, mo crispy. Oh, Oo na akong gipangita ganino. Ako kay ila. Nag-cravings ko na ba? Ako bahala na. Nasi kaila boss. Boy, tarong nga lang na imong pasalig-salig sa kuha, boy, ha? Ako lagi tawagan ako. Tawagin ka ron na yun, pagdali. Dali. Putik kamay na yung manghiram pa yung cellphone. Padali, ha? Brad, litson Brad, dali sa may onion Brad, pase. Oh, dali kay na sa Shopee. Dali na to. Pas mas na, boss. Tik, dugaya to, boy, oy. Gutom Ay, na naraman ni boss. oh. Sir, ala ang order niyo, sir. Aman. Ora, litro. Ay, good Nanay, shit. Wait lang, wait lang, wait lang. Padali, padali, boy. Gigutom na ko. Order na sa Shopee ma. Mga na ni bay? Sir, mao man ni sir, gisugo na mo sir. Litson. Nag-deliver na mo sir. Akong kano na akong crispy ba? Crispy mo siguro kayo ni. Crispy kayo. Good shit. Salamat ya. Sige sir, sige sir. Ang bayad ani, Gcash na lang sir. tapos na sa. Ha? Tap taplan. Uog na, boss. Ni na litson. Putik kamay, boy. Sumot pa kayo yung kuhan ba? Pero boy, anong kamay may nalilitson, boy? Ay. Paano ni boss? Ah, oh, si Bulitson man Si eh. Bulitson na siya, boss. Tolo naman tadi na ito mahurot. Pagkaghan. Ay, noon po. Pagkuha ko nito may kutsilyo, suka, katong sinamak. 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 Mukbang karon, gutom kayo. Dali lang. Ano ha? Ah, May kaya na litson na. pero lahi magbaho ni boy. Simunta boy. Tama ra, tama ra. Tama ra na, boss. Mabusog ka na, boss. Putik kamay nga litson ni. Tara boss, sige boss. Tik kamay. Uy, dara. Dami, tara Dara, na ni litson Suka na ni. sinamak. Tara. Putik kamay boy. Usa man ni boy. Putik kamay nga litson ni. Ilang yun boss? Pitos. Usa man ni naong ani mo na magdugong. Ano boss? Ilang sa boss, ilang sa boss. Basta papaluto na ba sa kalayo na, sa kalayo na. Boy, tanaway mong pasalig-salig boy ha. Lutong man, lutong man. Sige, tilabi daw. Kamay ni nalitson ni. Asa man ang mga tiil ni boy? Oh, wala, wala igog. Na. Ilang mo yatag ang kwarta ko, 800 din mo yatag. 800 sa imong mata imo kung duwagi. Tara, hoy tiil. 800 din mo yatag. Tek kamay nalitson ni bantay bitaw ni di crispy boy ha. Maigo, maigo lagi na, maigo na sa tuwa. Butangin na lang suka. Sa ni boy, mura karton boy. Litson mo na, boss. Na. Litson na, boss, oy. Ibutang na, ibutang lang sa litson nga paan man eh. Oh, lami ka na, boss. Litson, Cebu. Lami na boss, sige boss, lami na. Cebu lagi na. Lami na, eh, lami. Oh, lami ka na. Sige, tilawi. Litson Cebu na, litson Cebu na. Tilawi, nga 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 nga. Nga nga, dali, taon na. Litson. Lami. Paan mo, boss? Oh, tanawa, pan. Pan lagi di, eh. Boy, putik kamay ka, boy. Paan mo, 800 din boss? mo yatag. Ako ako sa iyo pa, sa iyo pa. 800 din mo yatag. Wait lang ako. 800 sa mong mata, hotdan niya. Hotdan hindi kong kaon na na. Pagtok mo yung tiyan na tuwa na, ay. Puting matalik. Tara, asam taron. Ibalik niya kay mamasol ta. Taya di nga paano eh, paano. Wala ko'y eh. wala Paan na, mamasol na, ta. na. Mamasol. Nabugos buyer ta. Sus, lamian yung Kamay pasalig-salig. taan ni bantog lagi pre ra ang delivery. Prayer. Paan man yung buwangan eh. Pasalig-salig. baka Klaro. Cebu nga. Pagdali mo niya kay mamasol ta. Tara ang purmas. Wala ko'y kwarta. Tara ang purmas baba magbatod. Na, pagdali mo niya. Yate, ang bataan ni palpak kay mo kuminsal. Sa man to, eh. Litson pakis daw niya. Litson gili ay. Litson man to. Litson sa mong mata. Bagtok lang Kayo. yan. Pinakog kwanto, Spanish na litson. Spanish nga litson tanawa pero gutuma pa nako. Kung ka, Cebu litson. Abi gina ko si litson na pag-aral na ako na, murag styrofoam. Lahat. Mamasol na ron. Kay wala ko'y kwarta, nahurot na atong litson-litson pakis nga palpak. Masulay ko, ano pamasulan diri ah. Na, ah, oy. Pamasulan diri ah. Na, ah. Pising-pising. Oh, bising-bising ba kabalo mamasol? Wala ka kuha na boss na wala na boss baka tong murag antina ba? Antina. Na, ano? Ay mo pag kuha na to, eh. Dream dream anang nga antina. Mga rad ba, rad, rad. Rad, ba, rad. Ah, rad rad pa ta, mura pumug nga professional nga. Mamasulay. Kakoy ra ta pag buhat mo karon. Apili ko ah. Magbuhat may. Sige, buhat. Buhatan ka na mo, boss. Pili ko ninyo. Okay, bahala si mga boss. Apili ko ah. Pagdali gigutom na ko. Boss, boss. Ano boss? Boss, tara, boss. Kuha jud kayong strike ani ba? Ana, boss. Tara boss. Tara boss. Boy. Pang pingwit boss. Pang Sa pingwit. man na boy ayo gikuan sa ko. Usa man ning pamingwit na inyong Kini mga gipangbuhat boss. boy. Awa boss. Gan kay ni oh. Pati crabs mo pingwit ani. Kana, muha na, boss. Tik kamay ni makakuha makakuha ka ni isda ni. Makakuha na boss sir. Ako kay magkuha og dragon. Kamay ni mga bataan ni pasmo gilabas na to ani. Yawel, Ay, dila dila gwapo. Sili na gwapo. Gibugas. ngano man ay mong naong boss oy, napakit na ba ka, boss? Gibugas ni Noy. Tik kamay pasagdi na akong bugas kina-stress ko sa inyong duha. Mao nang gibugas ko. Pangilamos po boss. Ngilamos siya, boss. Oh, si Mungi bunalan kakaning. Dito boss oh. Ngilamos na ba kay para fresh ka magfishing. Hello ka ng tubig diya. Himlo lagi na boss. Certified 100% himlo. Tara, mo sa ako kay mong naong ko. Sabayan ka na mo. Ako Bahala bahala. na ta. Tik kamay mo bantay bitaw na. Gibugas na ka buang. Buwan buya. Da boss. Kini, dira boss, kana. Sama ni boy na yelo man kulos tubig boy. Mo na ba ko yan oh? Dili na siya color blue. Yellow na ang swimming pool ron. Oo. Pagkulurin na natin na, ayan na, pagdugay-dugay, boss. Hilo dyan eh. Oh, hilo lagi na, boss. Bantay, boss. Sigurado, sigurado. Kung Lagi, bukas na lagi, niya. oy, lagi. Hilo na. Sure jud ning tubiga buya kay bantay jud ka sa kong. Limpyo lagi na boss, oh, namingwit ko diri oh. Kasi bugason kog balik ani ba. Tik ang mga bataan eh. Yan. Eh, bugnaw pud biyan tubig oh. Upo ka kuha boss oy. Anong anong nilo man eh? Wa. Success dun. Eh. Go up that. Boy!